masa. Mga balita ug isyu sa katilingban atong hisgutan. Balitang kasaligan, balitang walay gidapigan. Love Radio News. Mga balitang lokal, nasyonal, regional ug international. Sports news ug showbiz news. Love Radio News. Headlines karon atong paminawon sa Love Radio News. Mayong buntag ug kini inyong Love Radio News morning segment. Ning adlaw nga Miyerkules sa 25 bulan sa Hunyo sa tuig 2025. Ang inyong mga tigbalita Romuel Marquez and Oriana Alibango. Sa unang balita, prosecution panel gilauman na ang lakang sa kampo ni BP Sara sa gisangat nga answer ad cotellam sa writ of summons sa Senate Impeachment Court. Nasagmuyo ang House Prosecution Panel sa gihimo sa kampo ni BP Sara Duterte. Partikular na sa answer ad cotellam nga gisangat sa writ of summons sa Senate Impeachment Court. Matod ni Atty. Antonio Bocoy, ang tigpamaaba sa prosekusyon imbes direktang tubago ng mga aligasyon nga anaa sa articles of impeachment, gidivert sa kampo ni Vice Presidente ngadto sa procedural issues. Base sa tubag sa Vice Presidente, gibasura niini ang impeachment complaint tungod sa paglapas na sa 1-year bar rule o gitawag pa kini nga scrape of paper o basura. Gitataw ni Bocoy nga dili kini ang bloodbath nga ilang gilauman. Wala usab nipaak si Bocoy sa pangangkon sa kampo ni Vice Presidente nga wa sila'y tubag kay wa may articles of impeachment. Gisubli ni Bocoy nga buhi og maayo pa ang articles of impeachment nga gilakip sa writ of summons. Diklaro usab niya nga dili tubag ang gisangat sa kampo ni Vice Presidente kun dili usa ka ad cotellam nga nagpasabot nga is for caution. Tungod kay wala gihapon niya ilha ang jurisdiction sa Senate Impeachment Court. Apan tungod kay gitubag pa sa Vice Presidente ang tawag, nagtuo sila nga magpadayon gihapon ang pagdungog. Adunay 5 ka adlaw ang kampo sa prosecution sa pagtubag sa Vice Presidente ang nga ad cotellam apan matod nila nga posibleng makasumiti sila sa ilang tubag sa yupa. Dugang balitan sa Love Radio News, 31 ka mga OFW nga gipabakwit gikan sa Middle East. Niabot na sa nasod. Niabot na sa nasod ang 31 ka mga overseas Filipino workers nga gipabakwit gikan sa Middle East. Diin giabi-abi sila sa mga sakop sa Overseas Workers Welfare Administration or OWA o Department of Migrant Workers sa ilang pag-abot sa Ninoy Aquino International Airport. Ang 31 ka mga OFWs naglakip sa 26 ka mga Pilipino gikan sa Israel, 3 gikan sa Jordan, 1 gikan sa Palestine o 1 gikan sa Qatar. Niabot sila sa naiya sakay sa Qatar Airways Flight QR934 mga alas 8 sa gabi. Sila ang unang batch sa mga Pilipino nga nagipabakwit gikan sa panagbangit tali Israel o Iran. Gikan yun nasab di DMW Secretary Hans Leo Kakdak na medyo delayed ang flights tungod sa temporaryong pag-suspenso sa air traffic sa Qatar. Subay na ini, hatagan dayon sila og hinabang ang mga OFWs. Dugang balita sa Love Radio News. Trump gipasidan-an ang Israel nga dili atakihon ang Iran. Nakabuhi og mapintas nga mga pulong si US President Donald Trump sa Israel tungod sa iyang nakita nga mga paglapas sa iyang gideklarar nga ceasefire. Maton niini nga sa dihang gihimo nila ang kasabutan, mi palupad og naghulog hinuon ang Israel og mga bomba. Dugang paniini nga subay duha ka nasod nga dugay na nga nakig-away og wala sila masayod kung unsay ilahang gibuhat. Ingon man nga gipaambit usab ni Trump
nga ang duha ka nasud parihong nakalapas apan wala mas naglabaw gayud ang iyang nabati nga wala nga lipay sa gihimo sa Israel. Og alang sa atuang Showbiz News, Ariana. Love Radio Showbiz News. Showbiz News. Luwas na si Alodia Goshing-Fiao humanihimog emergency landing ang eroplano. Si Alodia usa ka pasahero sa flight sa Qatar Airways nga naapektuhan sa pag-atake sa missile sa Iran sa usa ka base sa US sa Qatar. Ang ilang flight mihimog emergency landing sa India alang sa kaluwasan sa tanang mga pasahero. Gidala ni Alodia sa Instagram stories aron ipaambit ang iyang kasinatian taliwala sa tension sa Middle East. Tungag update, Pilipinas Got Talent Grand Finals nagdilaab ang ratings. Ang katapusang duha ka yugto sa Pilipinas Got Talent o PGT mipainit sa ratings niadtong Hunyo 21 ug 22, Sabado ug Domingo. Gawas sa nagtrending ang PGT, gipaabot jud kini sa mga publiko tungod sa kataas sa ilang ratings niini. Nakigsangka kini sa mga kaatbang sa programa sa GMA 7. Og mao ka na nga to ang Showbiz News. Og mao kini atong mga nahipos nga mga balita dinhi sa Love Radio News Morning Segment. Ding adlaw nga Miyerkules, Pizza 25 sa bulan sa Hunyo sa tuig 2025. Hi to Maricho Umbina Marquez, Jibo Itong, and Arnel Cortez Hinilsa. Kini inyong mga tigbalita, Romuel Marquez. And Oriana Alibango.